mao aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mao ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mao ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og karon mga higala, niya ang katapusang sumpay ning sugilanon. Mahal kong kaaway. Pauli, ako naman ko di busi sa ibabaw. Alexa, mupaulit na si Binoy. Oh, papauli ama. Nakita na nimo? Mi-surrender na si Ian. Busa, kalimtan na nato sila. Oh, Alexa, Wa na'y mo hiskot sa ngan ni Ian din sa bayma. nasuko ka nga. Misurrender na sila? Wa man. Nalipay gid kay kuma nga wa na'y mamugos sa pagpakasal nako. Ka? Ma, Basin bayag magmahay kas kauwahian, Alexa. Nakita baya nako nga seryoso si Ian sa pagpakigsabot namo ni Papa nimo nga mga sawa gyud siya nimo. Mura man ganito kahilakon. O niya, ako unta ang iyapatahion sa imong mahimong boda. Pero pagkahibaw niya nga may boda kang gidesign nga ganahan kaayo ka, mao ni iyang gipalit. gibayran niya ang buda nga iyan kita sa ibabaw. Oh, naamang gani diha ang kwarta sa honos. Ingon man ka nga 10K ang maong gaon kung dunay mo palit. O iyan yung gibayran og 15K. Unsa? Ang binang kwarta ma. Aha. Bossing? Unsa na mataini, oy? Sige, pata. Naguna-una na ko sa gisulti ni Papa, Binoy. Unsa man? Kinahanglan makuha ko ang pagsalig ni Alexa. Ug kung makuha ni nako, ako ning ampingan. Unya? Maunang labing dako na akong problema karon. Kay bisang gamay. Wala pagsalig dako si Alexa. Saan nga? Pulos palpak mo nang ako mga gibuhat. May tao. Susiha ko. Hain si Ian. Naaman sa sod? Oh, tuwasin mong kwarto sa terrace. Excuse me. Agoy, magpapriso naman sa kaning bayhana. Ay, garbo sa mga bata noon. Di yun masabo. Binoy, itsay... Oh. Alexa? Nga nung sobra man ang imong gibayad sa buda nga akong gihimo. Ganahan lang kong pasobrahan. Gusto kang manghambog sa akong inahan? Gusto kang magpapapel sa akong ginikanan? Ha? Dili man. Kuan, nasayo ka og presyo sa imong gahon. Mahalon man eh. Dili ni pang 10,000 lang. Maldita lagi karon. Tod. Salamat sa imong pag-unong sa mong problema ni Veron. Kumusta naman si Veron? Okay na siya. Og si Lira, nadakpa na. Sigurohon ako nga mapriso gid siya. Salamat nga niya ka. Ni ang kwarta. Bawion ako ang buda. Ako na nang imong buda eh. Ako na nang gibayaran. Ako nang bawion. Di na ginani mo mabawi. Way magpuot kon dili na ako na ibaligya nimo. Alexa, di ka ganahan nga mo na imong isulob sa atong kasal. Alexa, please.
At aki ko higayon nga, ikapakita ni mo kung unsa ta kakamahalan. Ang kunang ko, nga buang ko sa unang panahon. Ug maunay akong gibasulan ng maayo. Kung mahimo pa lang, nga ibalik sa unang panahon ang tanan, ako man ibalik, Alexa. Pero, kaako ko, way laing sunang akong utok, kawasak kabuang, sa akong kaarugante, sa akong kasuko. May ninduktok ko luluha. Ay! Kundi ba ko hambugero, waot ako ba problema karon? Ay, ayaw ning utuka. Hoy, Ian! Iyan na sa baaya pag binata, God! Wag ni ko'y buot, God. Ang kuno na ko, nga nagbinata na kong mayo. Ang sabay! Parang utuka. Husto na ba? Oh, nagduko ng imong kilay. Pasagdi ko, wala ko kasabot kung naunsa na ko. Di magkamawa, diri sa kong utok. Nayabat naman tingali ka? Ano'y problema na ko kay jabang kong utok. Sige, biyain na lang ko din eh. Pasagdi ko din eh. Wabit na ko'y buot. Husto na! Hunungon to na ning atong kabuang. Unsa man? Tinuod yun nga mahal ko ni mo? Kinahanglan pa ba ng ipangutan na? Kung mao na, pakasli ko. Pero, ako'y magbuot kung asa ta magpakasal. Dili ko gusto king grande nga kasal. Gusto ko pinobre nga kasal. Musugot na ka nga. Magminyo ta. Nabungol ka? Salamat, Alexa. Ay, time out, uy. Dili ito mag-una-una, uy. Gusto rin mo kong mugakos. Gimingaw rin mo ko din mo. Unsa? Lord! Salamat! Uy! Ayaw pagsinggit, uy! Pahibaw na ko si Papa sa imong desisyon. Ops, ay kadiyot lang. Dili ka mangayo sa imong aman og igasto sa kasal, ha? Ha? Hindi uy. Og kutobra sa 30 mil ang budget sa atong kasal. Unsa man? Unsa? 30 mil? Dali, dire, pre. Susod. Dali, pre. Lingkod ya, pre. Lingkod. Zero to, lingkod. Mauni ang lamisa sa mga bisita. Na mag-inom ta. Pa, okay na ka diha? Pa, ang electric fan, igawas din eh. Ayaw lang kaya mo palabi og tagad, pre. Ikaw dali sabot sa kahuot ining among lugar, pre, ha? Lagi. Ay, unsaon na gusto man sila nga anhira dinhi ang resepsyon. Kinahanglan tahuro na to kung unsa may ilang gusto. Akong pahalipay ninyo, Alexa, Ian. Ni ang akong regalo ninyo. Oy, sobre. Maybe I do. Oops. Ay! Iyan mo ko, uy. Ay, kabala ka. Di may tabumbuhian na ka. Oops. Yan at sa kwarta. Og sa humok na higdaanan. Ay! Ako na kinaantakihan mo. Di ka magminal dito, ha? Promise. Di may tabong hatagan ti kag konsumisyon. Huwag ko magtuong. Ako nakit karong kapiyon. I love you. Iyan. Ma, kamu unay bahala din sa dress shop, ha? Ayaw mi guna-huna, Alexa. Ang imong bana mao'y atiman na. Mao. Kaniyot, ha? Inibalik ninyo. Kinahanglan na anak ko'y apo, ha? Apo! 001, apo. Ay, tapa man. Grabe sa di mo pa, uy. Love, andam na ang atong mga gamit. Pa, ma, manglargaw nami. Sige. Asa man gyud mo mag-honeymoon? Sa Isla Verde. Iyan,
Kasugaon ka? Dali, sandig sa mga baga. Nainomdom lang ko sa una na kung sakay og helicopter. Salbahis kay ka. Di na ka makakita itong tawhana. Wagit ko magtuo nga kami ang unang makapuyo din sa Isla Verde. Red wine sa kung astig o guwapa nga misis. Oh. Here. Cheers. Cheers. I love you. I love you. Timuon ng sadya kining tapita. Love. Oh, love. I love you. Mahal kong tao. Og dinhi mga higala natapos kining atong sugilanon nga naguluhan. Mahal kung kaaway. Yatagan og kinabuhi ning mosunod. Sa papel ni Alexa, Marites Albores, Ian, Jeffrey Gabunada, Lira, og sa papel ni Yuli, Jelly Haka, James, og sa papel ni Dudo, Oji Kumpo Krakasa, sa papel ni Ed, Joel Bensi, Paul, Ricky Garin, Sides, Cecil Daniusos Cabrera, sa papel ni Agnes, Cassidy Albores, Binoy, Marvin Caballero, og inabagan ning mosunod, Jay Badayos. Kining maong sugilanon gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpo Krakasa. Music and sound effects, kini nyo higala, kasamang Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tunog og kasikas, Ricky Bangis Gari. Kining maong sugilanon, gidalit sa RMN Production Center. Atangin ninyo mga higala, ang pulin ini, nahisulap sa hangin. Hangtod sa sunod nga higayon, kini si kasamang Randy Padayaw Suson. Magaingon, ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Tatak RMN. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!